Good morning! Alex, asa naman ka, Lex? Sige ba ta? Sige ba, Lex? Ito sana. Tara, sikat og pahangin ta diri sa Sisilex. Good morning mga readers, welcome to my vlog. So after straight weeks na mo nga nag-hills and trails, palain na sad ta. No? Gikan sa Lapo, gikan sa Tungason and so on. Now we prefer to ride diri sa Sisilex. At least man lang mabisita-bisita po namo ang Sisilex, no? So, hold on, stay tuned para mo makita sa mga manindot kay nga view. So welcome sa mong ride na si Neil, na si Joel, lapot si Philip. Hey, babay be. Yan, naganindot ko kay kuha dili init ba? Kuya Rick, buwa amo. Buwa ni kalit. Dapa. Wala be. Wagi ka pasalungan. Sabi ko ninyo, sa diri palang napita, amo nang na-feel ang kabugnaw diri sa Sisilex. Hangin, wala pag init, swerte. Ang best thing pagod kay ang view pertigyo ninduta, presko kay sa mata. Yes, bisan asa gyud ang gula, makita gyud nyo ang kanindot sa view diri sa Sisilex. Ang kanabong na kung nagsunod, wala po na sila kabalo. Nga nagsigi kong pidal, nagsigi pong butot, as sila po itig-hanggap. Matay mahimo kay sa taman, bugnaw ko kayong hangin, so pabor kay sa panuhot. Sa wala lang ko na kudam ha, naa po rin mag-walking o mag-jogging diri sa Sisilex. At least naalam po may ka-share sa road, dili na po kay boring. Di lang ang mag-bike lang o mga motorista magigagi diri sa bridge. Kung sa laing bahin, Cebu City sa Atbang. Yes, tinuod na. Ang sa Atbang, Cebu City na. Pwede rin kung malangoy, kay doon rin kaayo. Pero nakaapan lang, di po ka mao Opo manglangoy. na kanayos nilo, nga nasa kay mamit ba, nga nag-hike, nag-jog. Naghang, nag-share, aning road. Gamay raton ko, naghang, nag-share. Sulit. Labi na kung gamay raman siya nga road tagod, naanad naman ta. Pero katong sa uban na o pamaanad, ano nilalim oy. Oh, stop over kay para makita ang ito ang picture diha ang background. Sa diring napita, padung na gyud na mitungas pero ni prefer lang nga mo pahuway kadiyot. Kay sabay day ganahan mo pahuway diring napita nga perti man yung bugnawa, nindot kay og hangin, nindot kay view. Nya gawas pasad, kabisad magpicture-picture pud mi pero at least naapod may mga memories sa akong mga kauban. O gitagayaan lang po na panahon ni si Dudong Philip na mo kagibiyaan na ba siya ang girlfriend. So at least magmuni-muni siya diri dapita. Naghilak-hilak, patulo siyang luha, nagilingaw na daw siya. Hangtod nga naagian na po mi sa nagbike. After na mag-absorb ang positivity diri sa maong lugar, wa magdugay, isunod lang po mi sa mga nagbike. Moment of truth, abot na. Konting kimbot ug sikad lang. Pero makaurong man tingali. Depende og watay kasugat lagi. Why? Wala mga kamay. So finally nanata sa summit. Natas kinaibabuan. Woo! Yes, na nagyud mi nagsikad-sikad nga sa kinaibabuan. Makita ang gidya dapita nga unsa na pagkalawom diya sa ubos. Bisan unsa na lang gani nga what if ang among nauna-unaan sama ana. What if no maputol ning kable sa bridge? Nya na pagyud. What if matagtag ning koral? Uy, sao na lang. What if mahugo ni galit? Nga sige ra ba dig uyo ug kada naay mo agi. Basta kay wala nang di ko kasabot sa akong ibate diya dapita. Dai lang. Kayo gyatay. Lain ko lawas. So mo na ni ang padulhog. Mas grabe ang gibate na mo diri dapita kay perti ni kag laina. Dulhogon kaayo, kusog ang hangin, laom kay ubos. Diha na pud ang dapita ang naay magagi-agi ng mga sakyanan. So good thing happy na yun. Hapit na may maabot dito sa SMC side. Samtang nagpadulog na pag-ayo, dili sa madugay, naabot ra gyud. Thank you, sir.
was it. Nag-exit na me. We're going to SMC side. So until next.